Bontot, bontot, kinsay para utot. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome back to my channel! I'm Villacorta Saldua, ang baklang anak. Kung bago lang sa aking channel, please subscribe and click the bell para updated ka sa aking video. So for this video guys, magdula mi ang don't mystery drink mystery drink challenge. So with my partner, ayun diri. With my partner. So mag-mystery drink me challenge. Mystery drink challenge. So, mabatot may kisay una. So let's begin. Kami naman duha. So kami naman duha, walay magbutang sa mga drink. So puli-puli na lang mi. Wala siya kabaloon sa akong drink kay ibutang. Ako pod wala ako kabaloon sa iyang drink kay ibutang. So mamili lang mi ani nga box. Nay ang among kuan tubig o katong lain og lamig. Tubig o lain og lamig. So pagbato-bato mi ko sa una. Let's begin our third. Oh, bato pick. Una ka. So blindfold ko mag-suit. Una siya mo pili sa drinks, then mag-mix na ko ug sa akong itad. Round 1. Round 1. Blindfold sa ako. Baso. Dali lumay ko sa ako. Dahil po diya. Mag-count ng 1, 2, 3 ah. I'm ready. Ready na? Sige. 1, 2, 3, go! Asa the pin? Hi! So, makapiliog ka na, makapili ng tubig. Doon. Oh no! Suka na. Suka on. Balik. Katulog, kasipsip. So, ansad. Uy. Maro. A few moments later. Anak? 1, 2, 3. Bontot.
Tubig. Tubig. Don't you see wrong? 1 point na iyan. Sige, go. Bontot, kinsay para utot. Tama. Minamusog kape. Minamusog kape. Anak? Anak? Go, begin. Bontot. Toyo A few moments later. Bontot, kinsay pala utot. Para mailag ka ba? Lami. Diyan na yung pipili, ala. Diyan na yung pipili, Mahilo. Pala. Wala pa, uy. Maro. Uy, gutanahon na, maro. Lami. Ginagawa mo. Begin. Let's begin. Kuha na, bata. Aslum kayo, guys. Suka. A few inches later. Ikaw na po dyan. Ikaw na. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeye. Oh. Kurot. Tumig. Wanda. Bonfire. Wala, clap your hands. Yay! A few moments later. Ay, sa ito ba? Balik nyo to, balik na pisto, balik sa. Balik na? Yan,
ka dyan dito. Una? Pili mo, pili. Pili asa. Pili! Asa! Raise it, raise it. Asa? Hindi nasa sa'yo remix. Hindi nasa sa'yo remix. Karma. Karma is real. Marok kayo siya. Marok. 2 points. Tuwal na. 2 on. Few inches later. Lumabang 3 tamans. 3 ang makabutog 3 daog. Okay. Uy, tayo naman ta. Okay, ang tama ka daog. Go, let's begin. Asa guys. Topic. Tubig. Ruben. 3 ako ah. Ano siya? Minsan eh. Winner! Yes! Vlog card guys, ang video. Ayaw, enjoy mo sa mong mystery drinks. Challenge. Mystery drink challenge. So, thank you. Ayaw, enjoy mo sa mong video karon sa mystery drink. So, see you to my channel. What? See you to the next vlog. And love you guys. Bye. I love you.